Eh, saya will ba man saya Minsan, nagmatuwa dyan. Bawa, nagpapuloy mo sa dinner, anas. Katagak mangigan as jib-jib. tagal titip dulu na. Jalan. So, ano man na yung cellphone? Una ba dito? Anak po, si Yorme mo kuhaan na. Si Yorme mo release. Wala ra ba si siya? Wala na, katulad na nyo ba? Libus! Aligre dyan sa ikoron. Lagi. Di nyo pwede o ka lang may matagak nila tanan. Dohag. Luwagan na ako ng video eh. Si Iko ay survivor. Huwag kang ano. Alay! Buhay-buhay ko sa kamot. Yaya to. Murag way lami og may matagak. Kailangan nagdag cellphone. Kana kay murag lami.